Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Possumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 21 na. Buwan mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumisgutalan karong butaga mga higala. Holiday karon sa tibuok nasod. Subay mga higalas pagtimaan sa ika-42 na nga Ninoy Aquino Day o anibersaryo sa pagpatay mga higala ni kanhi Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Straight to the point. Adto ning Agosto 21, 1983, pag-abot niini sa kanhi Manila International Airport, kadito gibanhigan patay si Senador Ninoy Aquino. Straight to the point. point. O atong gisaulog rong adlaw mahigala o ng holiday sa tibukan nasod mga kaigalaan. Nagatanig pagtagad robutagas tumanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Department of Public Works and Highways dinhi sa Region 7 ni insister nga why ghost flood control projects dinhi sa Region 7. Straight to the point. Wa gyud matod pa sa DPWH dili pareha sa ubang lugar nga dunay guni-guni nga proyekto. Buti pasabot ghost projects. Buti pasabot may galawa gyud ang proyekto. Gipapirma lang, gibutang lang mahiga sa report nga implemented, completed, pero why makita mga higalang proyekto. Mo nay ghost. Lahi po na mahigalang naagay proyekto pero daling mabungkag kay substandard. So dinhi sa ato, why ghost project na ay substandard? Ako nangagi katawa-katawa mahigala o sa maditawag ni mo anak nga pagbaha mga kagilan nga bungkag man. Karubutaga taganta ni pagtagad karon sa atong uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang kontraktor sa laing bahin sa Butuanon Riprap Wall nang himakak nga substandard kuno ang maong proyekto. Hinungdan nga nahugno ang 15 metros nga portion sa proyekto atol sa kusog nga uwan sa niaging semana. Straight to the point. Matod sa DPWH nga ang dakong bulog sa tubig gikan sa kabukiran nihatag og grabing presyur sa maong struktura, hinungdan nga kini natumpag. Straight to the point. Bilib sa tamahigalan taga DPWH kay mao'y mga bugar dayon. Atala ni agi katawa mga sukid tigpaminaw ha. Kay kinini ang didto bitaw mahigala kadto bitaw sa QM Builders mga suking tigpaminaw porbida. Wa pa gani makatingog mahigala si Kirante. Ni una na magtingog ang DPWH. Maabtikon kay motingog ni sila. Karon diay nabungkag mahigala nga riprap sa Butuanon River. Ingon ng DPWH kusog tungod dagutos kusog nga uwan gyud. Atong klarohon ni mga sukid tigpaminaw ha kay medyo nipis mangunay maong mga kining maong wall ato lang ning klarohon tagan tanig pagtagad ron kay do na mga higalay flood control project
makita ni mga kahigalaan ampaw ning uban. Wa matarong mga higala o way dagkong kabilya. Total kung madaot mingo man lang ang kinaiyahan gyud. Nipis kayo ang riprap, Unya, tan-aw nimo mga higala bida. Unsa may foundation ani. Pero inig ka guba mingo man na wa gitay mahimo sa kinaiyahan. Ating pagtagad rumutaga sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. O gamao lagi na pagsugod palandaan. Nganong kining maong mga contractors mo nakadaog daghan na daing question. Unya ni ang mga higalay uban nakakuhag daghang nga mga kontrata. Unsa man ni? Asa man dapitan ning maong mga projects uban? Mo na itong gustong klarohon mga sukid tigpaminaw. So ato pantiwason mga higala paghisgot ang QM Builders. Nagipatawag dito sa Senado o ganus ang sunod nga pagpatawag. Gisplikal sa QM Builders pinaagi ni Alan Kirante nga lahi ng sole proprietorship niya nga QM Builders, the same name. The same ang pangalan indikin. QM Builders sole proprietorship. Niya po'y QM Builders nga company, kaning incorporated. Kanang company wa pa nakasugod, wa mangontrata ang company. Ang nangontrata ang sole proprietorship niya. Mo'y nangontrata mga sukid tigpaminaw. Di mo samot og kaigking ang mga tao dito sa kauluhan. Kuya wano, mo'y nakakuha sa 7.3 billion pesos nga kantidad na lupig ang mga company sa Osaka sole proprietorship lamang. Straight to the point. Pero mo na giingon nga dipindi man po na mga higala sa pagda sa diskarte. Kay tan-aw mga kaigalaan kini si Alan Kirantido na may daghang nakasulti lagi nako nga maing tao kuno ni. Apan doon na po'y nakasulti nga niingon maing tao na pero laom og dot. Pero sige lang, malagmit og maing tao gyud si Alan. Makita ba nimo sa iyang aura mga higala pag abot sa Senado? O kinini ang aning klasiha may galag mayong tao maayo man po nang ikasabot. O kanang maayong ikasabot dili swapang makasabot ganahan ang taga DPWH na. Muna mahigala nga sa 414 ka mga flood control projects ang giangko ni Alan Kirante 86 ra ila. Asa man ning uban? 86 ang ila. Ang record mga kaigalan sa report 96 kuno ni Daiken. Ang record. Pero ang iyang giangkon nagtulon ta sa iyang giangkon. Ang 86 la kuno. So kanang 86 out of 414, 86 ang sakang Kirante. Hain ang uban. Kinsa ning ubang mga contractors. Straight to the point. Kaya unsa man ning 86 mo po ni pinakadagko. Kana pangutana lang mga sukid tigpaminaw. Hain man ni ipamutang ning maong mga proyekto. Mo ni dakong pangutana. Mo ni atong challenge. Dili man higala sa Department of Public Works and Highways. Pagbutang mong tarpaulin, barato naman ang tarpaulin din ha. I-enumerate ang mga projects, i-enumerate ang mga contractor ang mga projects, o i-enumerate ang lugar asa ng mga projects. Araw mahibawaan, ha? Di mo mubutang? Hadlok mong mahibawaan? Straight to the Kaya point. nahisama ni kaniadto katong fertilizer scam. Inumdum ka day, fertilizer scam? Ha? Grabing kwarta mahigalan na usik. Matod pagipalit og abono. Ang nakakuha mga higala sa daghan nga budget sa abono kadto mga syudad nga way basakan. Ato lang ni agi kataw-kataw sama ini flood control project. Ang kini mga higalang grabing baha, grabing lugar nga naa ang baha pirmi wargwa makakuha. Tuwa na hinong ipamutang sa ubang mga lugar nga medyo di man mabalita nga nabay baha. Okay ni ang dakong pangutana, challenge ato sa taga Department of Public Works and Highways. Barato ra ka ng tarpaulin. Ibutang ko no be, enumerate ko no. Kining 414 ka mga flood control projects asa ni dapit. Kinsay mga contractors ani, dili lang ang QM. Kay di man lang ka QM mo'y contractor ani. Napamay na nga piskan ani. Straight to the point. Butaga-tagan tanig pagtagad mga kaigalaan. Dito po sa kauluhan mga sukid di paminaw kining pamilya mga higalang Diskaya and Daiken por bidang ngilngiga sa gudi ay mga sukid di paminaw. Oy, sila may tag-iya da mga higala anang kinini ang Alpha and Omega. Ya sila po'y tag-iya balaanon po ni sila mga kuana. Sila tag-iya sa Alpha and Omega. Unsa man ang Alpha and Omega base sa balaang kasulatan. Mao kana mahigala ang atong Ginoo nga way sinugdan ug way katapusan. Unsa man klasiha nga mo'y nakakuha sa daghang mga proyekto sa gobyerno.
Nga unsa man but pasabot nga proyekto nga way sinugdan ug way katapusan. Ang Alpha and Omega sila tag-iya kining Diskaya. Unya sila po'y tag-iya mga higala sa sentimo te. Isus Ginoo ko. Ang mga top notchers nga kontraktor nga maoy gi-expose ni Presidente BBM. Pariharag tag-iya inday siyam ka mga kumpanya di panag-iya sa mga Diskaya, ha? O kini nang kontrata dili lang mga higala sa Manila hasta sa ubang lugar sa Pilipinas, doon na sila mga kontrata sa flood control. Grabe ngilngiga mga sukit di paminaw. Ha? Pero wa sa kasod sa Cebu kay di amay laing mingo man nga sod lang mo sa uban dito sa Iloilo nakasod sila sa ubang mga lugar nakasod sa Cebu wa kay amig sudlay diri kay DIQM. Ato lang iagi katawa mga sukin tigpaminaw pero mo lagi na in fairness may gala ni ining Alan Kirante kung ato ning maistorya mahigala labi pa og maistorya tanig 1-on-1 wata mahibaw og tugan ginis tinuod mingon nga abi nimo attorney mida makaluluoy ba kini akong kahimtang kay kini niyang ako'y namuhunan ani mo ginansa kita kay kita may namuhunan nay uban din nga wa gi puhunan mas dako ginansa. Ato lang ni agi katawa mga sukitig paminaw ha pero ato ning isgutan no butaga. Straight to the point. Samtang si Congressman Toby Tiangco ibutyag mga kagalaan ha yanan ni mga higalang gi pangayuan og records og minutes mahigalan ning ilang sesyon dito mga kagalaan sa ilang investigasyon sa lower house ato sa ning tagag pagtagad mga sukitig paminaw ang small committee report ha small committees report ilang gipangayuan kay didto mga higala mausab ni mga budgets dito og klarohon talan ning budget og gusto ta mahigalag transparency ano di man mo makahatag matud pa mahigalang Congressman Toby Tiangco nga mauni ang ilang campaign manager niadto milabay nga election indeken straight to the karon point. medyo tan-aw niya di ni kayuhan ning inyong gihimo da mura nagka-watak-watak na ni ron tagantari pagtagad lubutagas tumaduban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Provincial Health Board giban House Kapitolyo aron mas mapalig-on pa ang healthcare service sa probinsya sa Subo. Ang board mahimong inactive kini sa niaging unom ka tuig sa administrasyon ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Ana ang gihimo ni Gwen ha timan ininyo mayo na inactive mga higala ang Provincial Health Board wa say igong pagtagad sa pag-address sa healthcare sa mga tao sa probinsya. Straight to the Una point. karon gibanhaw balik ni Governor Pambalik 4. Unya mo ni musud mahigala si Doc Frasco kunuhay muingon nga concern siya mga higala sa hospital sa Danao. Karon nga timano na ni Pambalik 4 ang hospital sa Danao muingon si Doc Frasco okay concern siya og muhimo sa balaod noon mao ni mauna. Labon panahon sa iyang ugangan wa gyud. Gadalig pagtagad lubutaga mga sukid dig paminaw kay itubag pos Pambalik 4. Sa una sige lang mog suroy-suroy. Ang budget nga dako tuwa sa suroy-suroy hala suroy-suroy. Nya karon kay giatiman ng mga ospital nya na pud mo sa sakay-sakay. Gadalig pagtagad lubutaga sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ogo niya, di po na to kalimtan may galaw pa mahuman og discuss kay bida. Kanunay lang kita mahutda sa oras tungod mga kagalaan sa prebuyag ubay-ubay itong mga advertisements. Og na po'y mga dagkong panghitabo nga angay po na itong tagag pagtagad mga reports yung mukalit lang. So mo nang atong ma-prioritize mga sukit tigpaminaw. Ato sa balikan og suroy dito sa Bantayan Island, dito sa Santa Fe mga higala ang Dastria. Ang building mga higala ni Mike Dino nga pulting nagbuntaog dito sa maong isla. Straight to the point. Tanig pagtagad gumikan kay ang gihatag nga ICC mga kagalaan sa Department of Environment and Natural Resources nga kutob lang sa tulok ang dana. Nga okay man siya. Sus pagsugod may galawa na ni paturatoy lang pataas. Nganong ni paturatoy man kag pataas kasabot man ka sa inyong inyong gihatag nga permit ninyo. Asa DNR. Way makapalag kay hawd mga higala lagi. Ngilngigo na koneksyon mga higalas Mike Dino. Kanhi Presidential Assistant for the Visayas sa panahon mga higala ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Pero point. matod pa sa report, pagdayon na og Duterte wa kuno lamanuhas Dino og apil.
Tinuod ba ka ng istorya ha? Ato ni tagag pagtagad rubuntaga mga sukid ng paminaw ha? Kay kinini ang kinahanglan masang musubay kita sa balaod. Unya kay suod man silang Gobernador Gwen Garcia ni tiklop ang tanan. Igo na lang mga higalang mutanaw o mupiyong sa mga mata. Isabay mo palag mga kagalaan nga pirti man kasuod. Si Mike Dino o si kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Karon nga napulihan nawa na si Gwen sa Kapitolyo, ato ana. Ni ana na nga booking na mga sukitig paminaw. Naganta sa nagpagtagad rubutaga sa Baduman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Amerika nagtinguha og extradition alang sa religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy. Subay sa gatubang nini nga mga kaso didto sa Amerika. Straight to the point. Kini uguban pang mga isgutanan niya babati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo, buo ang prinsipyo. Yan ang tatak RMN Radyo mo nationwide. Tatak RMN Radyo mo nationwide. RMN Radyo mo nationwide. Straight to the point.